Adiin ang live din as super mo gubayin nga pwede pirin ng live lablabin. For this video mga super pam na ko diha wala ko kabalo nga dugan na ko. Wala ko cellphone pa di ko video nga nabili na ako cellphone sa ina po sa pagsalag na mo wala ko na post na kay murag na busy na magupol kay picture sa mga events dire. Sa ato ano pa pala yun nanuro mi diha na gitulog nga mga langga nga may na kasi kay mo storya uyan na mismo na ako makaoban ni apela mapupunan na lantaw. Nagulo istorya og unsalan na og nag-hi ko mi diha para mapansin mi kay igdulog tawo ni mga morning. Ayun mas lagi yun. Diya na ang packer sige sa video pernes kung gipos ba po nagwin siya ang Facebook niya mga video ani or niya po siya sa lantaw. Tadi aga lantaw na jud ko tawo sa mga kuan mga langgam og sa pikas pod nga side sa ina po mo po nilang lugar diya na kay bulungang Tambiolo diha jud ko na amis ang Tambiolo kay bulungan po diha ako dadto kong labuan. Og naglakaw-lakaw yung packers na nga tumay sa may ferns og ang video gatuyok-tuyok gipakita ang Tambiola. Nitudot-tudlo siya og yang gisom og siya kitaan wa ko kabalo kay siya may nakakita. Alright. Sa pagdagan ato na may sa hostel breads kay nagpicturen ang amigohen nga si Packers og si Akohen. Og na yung mga fans diyan nga niage og nagkanta-kanta ang station og balon na lamang og sa katapusan na manag-love ti ayon mag-uyab mag-ti-ayon mag-couple og maura kuruto og buyers og have a happy day and have a good day everyone. Happy lang.